Lapu-Lapu City Council mipalabang na og ordinansa aron malikayan ug mabatukan ang online sexual abuse ug exploitation sa mga kabataan. Nahaom ang ordinansa kay karong buwana gisaulog man ang National Children's Month. Matud ni Lapu-Lapu City Councilor Annabeth Quizon, kinsa mooy nagduso sa mong ordinansa, bisan kun may nasunmong balaod na kabahin niini apan gitinguha gihapon sa konseho nga makahimo og kaugalingong ordinansa kabahin niini kay matud niya nagkalain-lain ang sitwasyon sa matag lugar. Nasukip sa ordinansa nga gipalabang sa Lapu-Lapu ang pagpaubos sa mga trabahante ug mga tag-iya sa mga patigayon sama sa mga internet cafe sa orientation on online sexual abuse and exploitation sa dili pa makakuha og final business permit. Base sa nahipos nga data sa International Justice Mission, usa ang Pilipinas sa mga gitumbok nga epicenter sa online sexual abuse and exploitation of children. Kanunay malakip ang sumbo sa labing daghang mga kaso. Ug kay sagad niini gihimo man sulod sa mga panimay ug ang mga kabanay ug ang mga ginikanan pa mismo ang niunay paggamit sa mga bata tungod sa kawadon, hinungdan nga gihinhusgan gayud sa konseho nga makapalabang og kaugalingong ordinansa. Hinuon matud ni Quizon karong tuiga, way nadawat nga taho ang konseho gikan sa International Justice Mission nga may mga batang taga Lapu-Lapu City ang nabiktima niini. Gamito na lang nila ang mga bata thinking nga wa bitay manghilabot na ara bitaw na sa internet, dili bitaw na mahilabtan, di bitaw na mahikap. So but kibaw wa sila kibaw nga unsa day effect, unsa day epekto sa ilang gihimo sa usa ka bata.